Labi lang mga kapuso sanglit sensitibo ang musunod nga balita. Tulo ang patay samtang duha ang samdan human aksidenteng mabangga sa usa ka truck nga dunay kargang tubo ug pampasaherong van sa Pangantukan, Bukidnon. Sa kakusog sa bangga, mga sakay sa van nangahulog pa sa sapa. Ane report. Nagbuyod sa mga bato kilid sa suba ug polos, wala nay mga kinabuhi. Kining duha ka mga individual nga giingong sakay sa pampasaherong van human ang nahitabong aksidente sa Pangantukan, Bukidnon. Sa kuwang video sa ka netizen, kita ang kahimtang sa mga biktima ug ang gihimong pagtabang sa mga rescue personnel sa LGU. Gani, kita sabang gisakyang van sa mga biktima nga daw nadugmok na ug halos mahulog na sab sa tulay resulta sa mga aksidente. Sa laing video sa ka netizen, kita ang mga nagkatag nga tubo o sugar cane sa kalsada nga karga sa truck nga mo'y nakabangga sa mong van. Ang mong truck kita sab nga daw nabalintong na kilid sa kalsada resulta sa kakusog sa bangga. Sumala sa Pangantukan PNP, nahitabo ang aksidente pasado alas 4 sa hapon adlong Huwebes sa Bukidnon Wao Road sa sitio Bulatano, Barangay Lantay sa nasangpit nga lungsod. May gawas sa investigasyon nga nawad-an kuno og brake ang truck. Hinungdan nga mibangga kini sa kasugat nga van. Patay ang tulo kasakay sa van, lakip ang driver. Samdan sab ang driver sa truck o helper sa truck nga anaa karon sa ospital. Ang vehicle 1 katong van, padulong to siya sa sa Barandias gikan sa Maramag. In a moderate speed, pasaka ni siya sir, pasaka, pero then pag abot sa place of incident, ang vehicle to katong truck nga karga nga tubo na siya na accordingly ingon pa sa helper nga nawad-an kuno og brake. Tungod sa kakusog sa impact, naguyod pa kuno sa truck ang maong van padulong sa tulay. Rason nga nangahulog ang mga sakay niini ngadto sa sapa sa lugar. So ang katong kining driver tungod kay slope man to nga porsyon, dito nagikabig sa may nag-encroach siya sa dalan sa van kay kung dito siya dapit sa iyang linya musirit ang sakyanan pabakilid na muguto dito. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng atubangon sa driver sa truck. Karon ginahikay na sa otoridad aron mahipo sa mga sakyanan nga nalambigit sa aksidente. Lakip na ang mga tubo nga nagkatag sa dalan. Nagpahimangno sab ang PNP ngadto sa mga motorista nga una mo biyahe sa dalan, siguroon gyud nga kondisyon ang mga sakyanan. Cyril Chavez, 1 Mindanao.